Hey guys, guys, nagkuha ko og makeup artist para sa ijahang pre-debut photoshoot. So, di naman tayo siya kailangan make-upan pero ganahan man siya. So, pag-make-upan na lang natin. Guwapa naman bisa way make-up ni siya. Hey guys, good morning. Good afternoon o good evening natong tanan guys. Ako na pud ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel ja. Karon day guys, padung mi dito sa Kabatuan kay ato si ganahan si Crystal dito nga mag-picture sa Kabatuan. So ihang free photo shoot pag ni sa yung pagdibo guys. Ja, salamat kay kadto sa ni sponsor dani ni jang dibo. So di man siya ganahan dani yung tag guys, pero unsa na naman tay mahimo nga na may ni sponsor ni jang padibuhan. So ang amo dyan ta guys is simple ran ta kana magluto ran ta mig pansit ug spaghetti. Sus mara dyan mga simple ra dyan namong ijang birthday sa ijang 18 unsa na may ni sponsor. Salamat kadto sa sponsor. So guys, padung mi karon sa Sunrise ay Imbis Sunrise Resort. Kay nice kadto dito guys, kay nice swimming pool. So mo try mi dito guys kay laman to na ang nagbantay sa resort guys. So guys, na nami dari guys. So musud mi dari kay mangutan ako og pwede ba mi mag picture dari. So kailan na ni guys kaning nagbantay dani sa resort. So Imbis Sunrise Resort niya ang tawag dani guys sa ilahang resort dani. Nice kadto. Na purma pala man diri nagsud ni mo ra nang kanay, so ma-enjoy jud kag mo ari kadari ja. Sa katong mga ganahan pwede ra jud mo PM na guys para mangubanan dani. Lugar ra do ra jud sa muhang gipuy-an Malakaw ra. Ja nice kadto guys ang view dali silang slide na swimming pool. Ja ang swimming pool dani guys is nakadungaw sa dagat, so makita pud nimo guys dito ang whale shark watching to katong na mga bangka. So nice jud kadto ang view. So mo ni among napili guys nga picture ni Crystal. Salamat kay kadto dani ni David Leo Ujano. So taga Bangkugo ni siya guys. So pisto na si Crystal Daris diyan ko anja.
A few moments later. Ito sa'yo, smile day. Smile! Day! Smile! Smile! Smile, smile, smile! Ito day, smile day. Smile, Billy! Smile! Smile! Smile sa guys, gidugo na siya, oh. Wala, gidugo. Wala, gidugo. Smile, babe, smile. Ay, smile. Ay, mahulog ka. Ay, mahulog ka. Smile, babe, smile, smile. Smile. Smile, babe. Ay, smile. Smile, babe, sobe, sobe. Smile, babe, sobe, sobe. Smile. Ay, smile. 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 25 centavos. Among iro guys is dalaga na. Dalaga na mong baby. Smile, baby. Smile. Ay, mahulog. Ay, mahulog. Marabig ba ba? Ada ko agad tao. Jesus, ginawa ko. Jesus, Jesus, Jesus. Hala, grabe si Ismail. Grabe mo Ismail. Ay, gawas man tanang ipon ni mo, Lili. Smile, smile, babe. Smile. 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 Smile na. Pahuway ko guys, kay basa ka duhang likod. Puno naman itanong. Di man naagian. Nasuko naghang prinsesa kay napuno na kuno mis tanom. At na ni pa maligja good kay tingkuan manggudrunak ting lagas sa mga dahon sa ng sanitas. Yung ano dito na kaya itong Ha. Dito sa atubagan. Unya ra na kay ma kuana dito maintan. Hawdan TV kay mag kuan TV. Pajun. Kay nanaron si ate nimo muli na to. Kay. Sige, pasok sa bilat. Maraming inita na daot naghangkuan guys. Hala, naghanag bunga ag kapajas day. Lugagmay. Bisaya nga kapajas. Ha? Wala, ning buwak na siya. Kuha na ang butilya. Okay ra kanak? Tabang ka ni mama? Mga lagi maghimo na tag silig kay nahurot na na. Namo to'y silig na to nga kuan. Ito silig ba nga? Kung sap-sap nga paborito ni Cristel na. Diya namalit ko mga lamas. Okay. Wala na may mga lamas. Diya gamong sudan ron guys is piniritong galunggong o sap-sap. Diya mag-utan ko guys kay kita magkarni-karni ron. Utan sa lamanta. Guys, sarang butangan ni kamunggay og alugbati og daon sa kamuti para sabaw.